Hello my friends! Welcome to this channel, Tony Omila. So kini nga channel my friends, focuses ni siya sa food for the soul kay kinahanglanon nato nga atong kaugalingon mapuno sa kamatuoran. Ug kung nangita ka og channel nga mas mulambo pa ang imong faith ngadto sa Ginoo through Mama Mary, of course kini nga channel para ninimo. So kung bago pa ka ani nga channel, ayaw kalimot pag-subscribe. And i-click nimo ang bell below para updated ka sa mga latest video ko pa nga i-upload sooner or later. Kay karong adlaw, ato hisgutan ang papel ni Santa Maria sa Kaluwasan sa Tawo. Kinahanglanon nato nga masabtan na nato. Kay kahibaw ta nga kitang tanan nga ri sa kalibutan, kitang tanan nga mga tao giluwas na ta sa atong Ginoo nga si Jesuskristo. Nagpakamatay siya sa krus arong maluwas gayud kita. Pero dili ibig sabihin nga mangadto na kita sa langit kay nganuman buhi pa man ta nga re, so naatay free will. So it's up to us kung unsaon ni nato paggamit, kung magbuhat ba ta og daotan or magbuhat ba ta og maayo. Pero kung gusto ta nga mangadto sa langit, kinahanglan magtarong gayud ta. Magbuhat gyud mga maayo nga ikalipay sa atong Ginoo. So karon nganong naa may papel ang atong mahal nga birhen, dako kaayo siya og papel. Kay tungod usab niya naluwas kita. Kay dili mahimong tao si Jesus kung wala pa ning agree si Mama Mary nga mamahimong siyang inahan ni Papa Jesus. So ato basahon karon ang Genesis chapter 3 verse 15 sa Old Testament. Himuon kung magkaaway ikaw ug ang babay, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmokon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ang meaning ani nga naay bag-ong Eve nga maoy mutamak sa iyahang ulo. Mao bitong naatay the Immaculate Conception, di ba? Naihala sa iyahang tiil nga iyang gitamakan. So mao kini ang propesiya nga si Mama Mary magmanamkon og manganak siya ni Papa Jesus. So ato pod mabasa sa Hebrew chapter 9 verse 22 sa New Testament nga hapit ang tanang butang kahinluan sa dugo ug mapasaylo lamang ang sala kun kini kapaagasan og dugo. So mao nang participation si Mama Mary kay siya man ang nagbuntis sa atong Ginoo. So kinahanglan gyud nga mapaagasan og dugo aron mapasaylo ang sala natong tanan. So ato pod basahon sa Galatians chapter 4 verse 4 sa New Testament nga mao ni ang nahisulat. Apan sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Gipanganak sa tawhanong inahan ug nagkinabuhi siya ilalom sa balaod. So gipanganak sa tawhanong inahan sa New Testament. Of course, mao na siya si Mama Mary. So, kadaghan gihisgutan ang babayi, ang batanong dalaga sa Biblia. Nga si Mama Mary maogyod ang gihimo sa Ginoo. Mao siya ang masterpiece sa Ginoo. Mao siya ang gikahimutan. Mao nang walay sala ang mahal nga birhen kay siya giandam na siya sa atong Ginoo mahimong inahan. So wala pa mingari si Kristo, mingingon siya sa Dios. Ato na siya mabasa sa Hebrew chapter 10 verse 5 sa New Testament. Tungod niini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios. Dili ka gusto sa sakripisyo ug mga halad nga mananap. Apan, giandaman mo ako og usa ka lawas. So, di ba, nindot kaayo no? Nga, karon, even ako, karon ko kasabot, tungod sa Hebrew chapter 10, verse 5, nga, ming sulti gyud si Kristo nga to sa Dios, nga, giandaman gyud siya sa Dios og usa ka lawas. So, kung ato balikon ang kinabuhi ni Jesuskristo katong nagyud siya sa cross, ato mabasahan na siya sa John
chapter 19 verse 26 to 27 nga naa siya gisulti ni Mama Mary og ni Saint John. So ato basahon karon sa New Testament. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, siya ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." Sukad ni adto gidala sa tinun-an si Maria aron didto na mopuyo sa iyang balay. Theology has interpreted this nga si Jesuskristo iyang gihatag si Mama Mary nga mamahimong inahan natong tanan, ug si Saint John ang tinun-an ni Jesuskristo nagrepresenta siya natong tanan. Okay? Nga naa sa cross. So, it is Jesus who makes Mary our mother. So, sa pagkamatay na ni Jesuskristo, after 3 days, nabanhaw siya. Og that's the time nga nagpakita siya sa iyang mga tinunan. Og nga tungtunguran, nahadlok ang mga tinunan, kay kainan sila, nakakita sila og multo. So, ato basahon karon ang Luke chapter 24 verses 37 to 39 sa New Testament. Nakurat sila og nalisang, og naghunahuna nga nakakita sila multo. Apan mingingon siya kanila, "Nganong nabala ka man kamo? Nganong nagduha-duha man kamo? Tan-awa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hikapa ako ug makita ninyo, kay ang espiritu walay unod ug mga bukog, sama sa nakita ninyo nga ania kanako." So, ato gyud masabtan nga si Jesus Christ is fully human, 100% fully human and 100% fully God. Kay dili gyud ta maluwas sa atong mga sala kung wala nagpakamatay si Jesuskristo, kung wala siya nagpakatawo. So, kinsa man ang inahan ni Jesuskristo? Si Mama Mary. So, maong kinahanglan nga ato tagaan og honor, ato tagaan og importansya, ato higugmaon ang mahal nga birhen sama sa paghigugma ni Kristo sa iyang inahan. So, mora to siya, my friends, akong ma-share ninyo karon, and I hope nga naamoy nakatunan, o kung napa mo'y laing informations regarding this one, so pwede kayo ninyo i-comment right down below. So, kini nga information nakatunan ni nako during sa akong pag-search sa Google, and of course, during pod sa amuhang seminar kato ni Bro Danny. So, daghan kaayong salamat. So, kung namoy nakatunan, my friends, ayaw kalimot pag-subscribe, share, like, and comment. And please don't forget to pray the Holy Rosary every day. So, God bless as always. Bye! Ingat!